Oh my god guys, naluto na among adobong kokak. So, mga unami guys. Actually, spicy siya. Spicing adobo nga kokak. So, this is the rice and I will gonna put the meat. This is the meat. So, like this. And then eat. Mmm. Sarap. So, daghan kayo siyang sili, oh. Tara, sili. Sili. Actually, mura siyang dili ipakaon, guys. Pero, sa taman nga, naman ta sa bukid. Oh. Muna yung taon niya among sudan, Mr. President. Nahurot na among subsidy. Dami bitaw salon, kaon ba? Kaon ko. Yan ay kanang dagan bakit barubong Canada magkaon ko. Dami kayo siya. Oh my god. Halang lang kayo siya guys. Budol fight me with mangaon mo dili. Atong ahos ses. Kuan na kay. Bukan sa ilahan, kayo nang palag Panita. Uy, undangi sa inyo na, uy. Limpyo ba na akong kuko guys. Kapit na maurot ang loto. Lami kayo salon. Kani kana. Lami kana siya.